biktima sa 7.7 nga linog sa Myanmar naabot na sa Negros Oriental. Ang detalye sa balita pinagi ni Super John Kim Bote. Super John Kim, pasok! Naabot na sa Pilipinas, partikular na sa Negros Oriental, ang cremated nga lawas sa magtiayon nga OFW nga biktima sa nahitabong linog didto sa Myanmar. Ang magtiayon nga mga music teachers lumad nga taga Bai City kay apil ni sila sa upat ka mga biktima sa nahitabong 7.7 nga linog sa Myanmar niadtong Marso. Di nang ilahang mga patayng lawas nakit-an usa ka buwan human sa nahitabong linog. Ang Philippine Embassy sa Yangon, Myanmar mao ini abaga sa cremation sa ilahang mga lawas. Ang Department of Migrant Workers sab mo inigasto sa plane ticket sa pamilya sa mga biktima paingon ngadto sa Myanmar, samtang ang Overseas Workers Welfare Administration kon OWA Region 7 mo iniabaga babalik nga plane ticket. Ang mga nahabiling miyembro sa pamilya nagdawat sab og death and burial assistance ingon man livelihood assistance gikan sa OWA Region 7. Kini si John Kim Bote sa GMA Super Radio DWS dapat to. Super Radio.